Hello sir, mapay nga ga. Hello, Sir Vince. Good morning. Morning. Oo. Okay. Sir, pa kuan daw ko update daw ko rin nga inin panimalay sir nga mga panimalay nga nasunog daw sobra 20 sir ano ka matuod sir it istorya? Oo. Uh, Sir, sa last Saturday, may nakita fire incident sa Barangay Himautan. Mm. Mm. Uh, Bayad kini, ini nga barangay, interior barangay ini, more or less 15 kilometers from Calbayog City Fire Station. Oo. Okay. So, mga pera sir nga panimalay sir an kuan an nasunog gini? Base sa aton validation dito, sir, verification, may nakita 29 structures ang napiktuhan. So 25 units ini is light materials and upat ini is an concrete light materials. So may tulo kita nga two-story concrete light materials ug usa ka one unit one-story house concrete. So 29 tanan ang naapektuhan. Oho. Okay. Pero nga individual sir ang nasunogan ini sir? Pakikuan, balik sir kaya medyo maluya ang volume. Individual sir individual pero ang nasunogan individual? Individual, more or less 99, sir. 99. Tapos, Yes, sir. family sir is Ang family, sir, 29. 29. Okay. So, Yes, sir. ano ka ba to, sir, nga may da eskwelahan gihapon nga nakuan na sunog? Oh. Medyo naapektuhan siya guti, sir, sa radiant heat. Naapektuhan lang niya mga jealousy, glass jealousies, Oho. window. Oh. Ayun. Okay. So, may mga nasamaran ni sir nga sunog? Mm. Luckily, sir, waray kita injury, waray kita na samaran, mga mild nga medyo na nakadikit la siya sa mapasok nga kuhan, pero usa lalaki, pero minor ito siya, sir. Waray na siya na report. Okay. Oo. So, may ada sir kuan. By the way, an alarma sir gin isa tutuban din. Giisa naton, sir, adtong pagka tawag pala ni Sir Joseph Cataros kay gitawagan siya sa may residente dito kasi ang signal dito is waray ko talaga network. Oh. So ang gamit nila is wifi la. So ito nagtawag si Sir Joseph Cataros mga 3:08, Oo. pero ang nag-start ang sunugod is mga as early as 3 AM, sir. 3 AM. Okay. Yes, sir. Oh, sir, sinmarang ini tungod nga made in light material nga ano makusugan hangin sir, ligid ba ning dagat sir? Oh. Sa bukid nga bahin ini, sir. Okay. Makusog ang hangin sa ito nga panahon, tapos mga light materials ini kasi nga origin is adida siya sa but nga banda nga balay. Tapos second story liwat nga light materials. Oo. Identify sir ang balay kung diin kang kanay balay nagtikang ang sunog. Yes, sir. Yes, sir. Base sa mga validation naton sa aton barangay captain dito nga si punong barangay Susana Villas o iba pa nga mga hiripi dito, mga neighbor. Oo. Positively identified sa balay ni Mr. Diano G. Dialagdon. Ano ini nga iya panimalay sir, made in light material or ramon yung two-story building? Made in light materials, sir. Two-story ini siya light materials. Kasi ang mga balay dito, sir, mga ibali two-story kay mabahaan kasi ini siya, sir, hataas ang baha siton. So, ang mga balay dito is mga two-story nga light materials. Okay. Oo. So, well, ito na estimate damage sir, ang mga pira? Base sa atong estimated damage sa BFP, mga 660,880. Okay. Pero BFP estimate. depende pa na sa deklarasyon itong mga nasunogan, no? Kung pirat era. Yes, sir. Pag makapasa na sila mga affidavit of damages due to fire, so susundon ko talaga nato na nira mga damages. Ayun. Okay. Ini nga mga nabiktima nasunogan, hainin raya na temporaryo, sir. Ang iba, sir, nga mga nasunugan at liwat sa nga ira mga hiripi dito, mga relatives, Oo. ang iba ada sa barangay hall. Ayun. Oo.
So, anyways, anong oras ang fire out, sir? Sir, Fire out, sir, anong oras ang fire out? mga fire out natin, sir, mga 4:32 4:32 a.m. a.m. Okay, ang sunog Yes, sir. nag-start is, ano to, sir, nga oras? Ano, sir? Ang sunog, sir, anong oras ang sunog? Reported, sir, is 3:08, pero as early as 3 a.m. nag-start na ang sunog. Tapos ang pagtawag siton is tulo na kabalay ang nasunog. Oh. Ano na, sir, na-Korean ka mong pagsulod, gaton area? Or ano? Makorean pag... Yes, sir. Medyo, kuan kasi siya, interior portion, tapos ang mga karsada, mga damages, damage na. Sige. Kasi sir, farm to market road iton siya, pero medyo ang maintenance niya, very good talaga updated. Ayun, okay. Sige, fire prevention man, sir, mensahe mo para iwas sunog, ay hatong katigan sir, sir, go ahead. O yan na kasi ang aton sunog sa Kalbayo gano medyo humataas ang aton residential nga ni yan na is kuan na sa March pala may 5 nakit nga residential nga nasunog. Last year duhala naton tapos last 2024 pito nga residential. So sa residential gud talaga nagtitikang or kadamuan sa aton sunog an aton la pahinumdum sa aton mga mulupyo sa Kalbayog, bantayan taan or aton i-maintain ang aton mga tikang sa electrical providers nga mga drop wires. So kung may makikita nga na nalaylay or na dikit sa aton mga yero nga mga bubong or mga sa atong atok, aton gud diton siya i-distansya. Kay posible kasi yan is mahangin. So posibilidad nga magkis-kis-kis ito na mga wires naton.